Omolon family. Mass intention, safety, good health, blessings, and guidance. From Guidance, Burden, and Omolon family, from Garrett Marine Services, VDR Tracking Services, and VDR Egg Farm. Misa Pasalamat from Solano family. Thanksgiving to Our Lady of Perpetual for all the blessings we have received from Sabiana Construction. Kini atong santos nga misa gihalad usab alang sa mga kalag ug sa kapahulayan nga dayon sa kalag nila ni Florencio, Maximo, Chodora, Cristito, Francisca, Felipe, Leo Rico, Queenie, Nelson, Baby Mary Rose, Pedro Senior, Julieta, Maria Asteria, Bibi Nicole, Miss Estrella, Mateo, Florida Ginaldo, Paul, Rosie, Anyano, Marcelina, Jose, Bidang, pamisa sa kalag ni Luis, Aldrin, Guillermo, Fausta, Angel, Gatina, Bartolome, Andrea, Ikay, Alberto, Lolita, Olympia, Matilde, Guillermo, Florentino, Bartula, Benjamin, Vicente, Independencia, Ronald, Melgin, Condrada, Julian, Josefa, Angel, Florencio, Benji, Los Vimenda, Jovencio, for the soul of Judith, Romualdo, Fortunato, Anastasia, Remigio, Dolores, Raimundo, Candida, Sami, Rafael, Deling, Hilario, Aurelio. Pamisa sa kalag ni Pasensya sa iyang sumad sa kamatayon. Pamisa sa kalag ni Buenso Kiso, Marilyn, Anial. Pamisa sa ikausa ka tuig nga kamatayon ni Felimon Albuna. Pamisa sa kalag ni Jodita, Jose, Linda, Felipe, Alan, Mario, Diosdado, Jennifer, Catalino, Romano, Felix, Mirasul, Apolinario, Marma, Vicenta, Bernaldo, Pedro, Sergia, Eustaquio, Alberto, Ricardo, Rufina, Stanislao, Natividad, Antero, Rodolfo, Timoteo, Conchita, Concepcion, sa kalag ni Desiderio Senior, Marcila, Arturo, Sotero Senior, Adoracion, Ludwina, Mercura, Dante, Serapio, Crescencia, Trinidad, Flavio, Joel, Henry, Stanley. Pamisa alang sa pahulay nga dayon sa kalag ni Alfredo o kahayag nga walay pagkapalong mudanag og kaniya hangtod sa kahangturan. Ug sa tanang kalag sa purgatorio nga wala na naghandom kanila. Palihog mangluhod. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Kamumot. Kitang tanan, makagagahom og kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao nga naghimo sa imong alagad Teofilo Kamumot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma, alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga iyang mga hiyas maghatag sa tanan, ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan, nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad, mapaubsanon kami ng ilyupo kanimo. Nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesus among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon nimo ngalan, mabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Palihog manglingkod. Misa pasalamat sa mahal nga Berhen sa mga grasya nga nadawat from Melbay Amuen and family. Pamisa sa kalag ni Norberto, Norbel, Beolita, Amparo, Silvestre, Juanita, Alfredo, Concepcion. Mayong hapon pag-usab, giauhag ang pamilya ni Mr. and Mrs. C. Family, kauban ng tibok niyang pamilya, sa pagduol sa altar aron dagkutan ng ikaduhang kandila sa Adbyento. Busa mga igsuon, kuyugan nato sila sa pag-ampo. Palihog mangluhod ang tanan. C. Family. Giauhag nako ang C. Family. Ana-ana ba kamo? C. Family. Calling C. Family. Ito na ibasa, wala mong likutan. Duha ka buo. Di, tag sa tabrat. Ikaduhang kandila sa Adbento, violet. Kini nagsimbolo sa pagtuo.
Amahan, sa pagdagkot namo sa miaging nga mga simana ha, sa mga kandila sa Adbento, nakahatag kini kanamo og dakong kaalam, aron masinati namo ang imong dakong gugma alang kanimo. Sa among kahuyang sa pagpakigbisog sa sala, kanunay matuuhoon kami sa imong dakong gugma alang kanimo. Ikaw ang Dios nga nagmahal sa mga makasalanan, busa angay gayud nga ikaw among simbahon ug himayaon. Mapasalamaton usab kami sa mga grasya nga imong gihatag alang kanamo. Amahan, sa imong dakong paghigugma sa kalibutan, imong gihatag kanamo ang imong bugtong nga anak nga si Hesukristo. Dala ang walay kinutubang pagmahal sa imong katawhan. Busa amahan, maghari ka sa among mga pamilya, aron kami mahimong matinuuhon sa imong balaang grasya. Mulambo o magpabilin kami diha kanimo hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus, nagapaabot kami kanimo. Amen. Palihog manglingkod. Ikaduhang Domingo sa Adbento. Pasiun na. Ang kamingawan mo'y espesyal nga dapit, diin kita makabati sa tingog sa Dios. Sa espiritual nga tradisyon, giisip kini nga usa ka pribilehiyong dapit sa pagpakighiusa uban sa Dios. Si Juan nagtubo didto sa kamingawan. Tingali, kinuyugan siyag mga kauban nga nanginabuhi ug nanimuyo didto. Didto sa kamingawan miabot kang Juan, ang pulong sa Dios. Wala siya managana sa pagbiya o sa pagpatalinghog sa tawag sa Dios. Daw malinawon untang yang kinabuhi sa kamingawan, kung wala pa lamang siya mibiya didto. Apan ang tawag sa Dios dili kapugngan. Kaniadto dili maihap ang mga tawo nga misulay pagbalibad sa mga butang nga walay pulos. Pananglit si propeta Jeremias. Bisan giunsa niya pagbalibad ang tawag sa Dios, ang Dios maoy midaog. Busa mibiya si Juan sa iyang haruhay nga panimuyo sa kamingawan, ug misugod sa iyang pagpangalagad sa pag-andam sa dalan alang sa Mesiyas. Diha kang Juan ang tingog sa mga propeta nabuhi pag-usab. Ang katawhan mibati nga adunay kabag-uhan. Naghinam-hinam sila sa mga butang nga dala niining gisaad nga Mesiyas nga taliabot. Pamalandong. Kung ang Dios mutawag kanako, andam ba akong mubiya sa kaharuhay sa akong pagpuyo?
Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Kristo kagugmas sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaos sa kanimo. Malipayon kita nagasaulog karon kining ikaduhang Domingo sa Adbyento. Gasimbolo ang maong kandila sa atong pagtuo. Karon andamo natong atong kaugalingon mga tagpasaylo sa atong mga sala aron nga ngayan kita sa pagsalmot ning maong Santos nga Misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdako iyamot, sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala, busa nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanan mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo ako'y ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan, unta kita sa Dios, kamagkahon sa tanan ug pasaylo ng atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos ka makagagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabaldas sa among mahinangpon pagsugat sa imong anak. Hinunoa, dinamdagan sa langit ng mong kaalam, himua kaming tako sa pagpakiguban kaniya. Kiniya mong ipangayo, pinagin ni Kristo, imong anak kabuhi o hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos ka sa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Barug. O Jerusalem, hubua ang mga sapot nga imong gisulob sa imong pagbangutan o kasakit o pagsulob sa walay katapusang kaharianon sa himaya sa Dios. Pagkupo sa katarong sa Dios, ibutang sa imong ulo ang korona sa himaya sa Dios nga walay katapusan. Ang Diyos magpakita sa imong kasanag ngadto sa tagsa-tagsa kanasod sa kalibutan. Hangtod sa kahangturan moingon siya kanimo. Ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong ug ang imong kasanag nagagikan sa imong mahigugmaon pag-alagad kanako. Bangon Jerusalem, tindog diha sa tumoy sa bukid, tanawa kun hain sa Dios ang balaan,
Dad-a ang imong mga anak, nga hiniusa gikan sa silangan o gikan sa kasadpan. Nangalipay sila nga ang Diyos na hinumdum kanila. Jerusalem, ang imong mga anak, gibihag sa ilang ka mga kaaway. Nga mibiya sila kanimo nga nagtiniil, apan ang Diyos nagdala nilag balik kanimo. Sinangga sa harianon nga kasanan. Ang Diyos nagsugo nga ang tanang hataas nga bukid ug ang walay kinutubang kabungturan patagon. Nagsugo siya nga ang mga walog punan ug ang yuta patagon aron ang katawhan sa Israel mopauli nga walay kabilinggan diha sa himaya sa Diyos. Sa pagsugo sa Diyos, ang mga lasang sa mahmut nga kahoy, moturok aron maghatag og landong alang sa katawhan sa Israel. Ang Diyos magdala sa Israel balik sa ila. Mubalik sila uban sa dakong kalipay, giniyahan sa ilang kaluoy o katarong, linibutan sa kahayag sa iyang mahimayaon presensya. Ang pulong sa Ginoo. Gihimuan kita sa Ginoo ug dakong mga butang, napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo, sa mga bihag sa Sion, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Ang akong mga baba na puno sa katawa, ang atong mga dila sa mga hudyaka. Unya, nag-ingon sila dinha sa kanasuran. Gimuan sila sa Ginoo ug dagkong mga butang. Gimuan sila sa Ginoo ug dagkong mga butang. Ug nalipay gayud kita. O Ginoo, iuli ang among kapalaran. Sama sa mga sapa, diha sa kaming awan. Sila nga nagbugas nga naghilak, mag-ani nga magkatawa.
Bisag ng gula sila nga nagdangoy-ngoy. Nagdala o sa binhi nga igsasabo. Mamauli sila nga maghudya ka. Managdala sa ilang ginala. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Ugi kalipay ko ang pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa ebanghelyo sukad sa una pagayong adlaw hangtod karon. Ug busa siguro ako nga kini maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo. Padayunon gayud niya hangtod mahuman kini, hangtod sa pagbalik ni Kristo Jesus. Nasayod ang Dios nga ang tim-os kong pagbati alang kaninyong tanan, gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Ang akong pag-ampo alang kaninyo, mao nga magtubuon ta ang inyong gugma, kahibalo ug kaalam sa paghukom, aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon niini, maputli kamo ug walay ikasaway diha kaninyo, unya sa pagbalik ni Kristo. Matugob unya ang inyong kinabuhi sa mga maayong hiyas nga gikan ni Hesukristo alang sa himaya ug dungog sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikanapulog di makatuig kadto sa pagbando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mao'y gobernador sa Judea. Si Herodes mao'y nagbando sa Galilea, o si Felipe nga iyang igsuon mao'y pangulo sa kayutaan sa Iturea o sa Taconia. Si Lisanias mao'y namunuan sa Abilina, o si Anas o si Caipas maoy mga pangulong pari. Niini gayong panahuna, ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias dito sa dapit nga Awaaw. Busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan og nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli og biyae ang inyong mga sala
og pabunyag kamo, og pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaias sa iyang basahon, may nagsinggit dito sa kamingawan, andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawanin ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanan libaong, pataga ang tanan bungtod og bukid, tulira ang mga nagdiko-likong dalan, hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan, og makita sa tanan mga tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo alang sa atong kaluwasan. Lingkod sa ta, mga igsoon, mayong hapon. Naabot na po ang kahaponon, musunod ang kagabhion, pahulay na kita. Ang gabi ay para pagpahulay, ang kaadlaw para pagtrabaho. Amen. Ayaw himo ag adlaw ang gabi. Ayaw himo ag adlaw ang gabi. Ayaw himo ag gabi adlaw. No, kay gibuhat ka na sa Dios para sa atong kaayuhan. Amen? Okay, unang pagbasa. Unsa may ato seguridad? What is our security? Ingon na sa atong unang pagbasa, ang imong kasiguruhan nagagikan sa imong katarong. Kung ikaw matarong, secured ka. Wa kay kabalakan wa, no? Secured. Imo ang kalinaw. Secured ba ka mo sa iyong mga nawong? Kadang dili secured sa iya nawong, sige, sana lang diha, ala, sige hapla, sa launa, kadi siya secured. Pero kato secured na siya sa iyang nawong, walay ko na mga espiyo na, gamay ray, kuan, touching. Secured mo sa iyong buhok. Kung dili secured, hala, magpablandi, magpati naman, magpaputo. Kadi mas siya secured, no? Ngunit sa mga asawa, are you secured with your husband? Secured ba mo? Kaya kung secured ka mo, mga asawa sa iyo bana, sa nasa bana, kalmante ka mo. Kaya you trust your husband. Kaya secured ikaw, so you have to na-trust na ang pagsalig sa inyong minahal. Nagsalig sa mga anak kay balo sila kung unsa ang ugali kinaya sa mga anak. Anang security, no, nato mga igsoon tungod kay naang kaayo. Amen? Muna, no? Kinanglan, kay kung di kita secured, insecured kita, hindi kita mura maglisod, no? Lisod ang pag-arangkada sa atong kinabuhi. Kay daghan ang mga balakid, daghan mga nasa likod sa atong isipan, sa atong huna-huna na dili maayo because of insecurities. Mo na nga mahitabo ka nato mga igsoon kun dili. Pero ingon sa atong Ginoo, basta ikaw maayon tao, you are secured. Wala kay kabilinggan, wala kay kabalakan, kay ang imo kaayuhan gasa sa Dios, ug ang Dios anaa kanimo. Secured gayud ka ni ana mga igsoon. Unya, ingon pa dinhi sa atong unang pagbasa kana ang atong katarong kasanag kanang mag-viral ba? Kanang mag-viral, masanag man ka. Mga artista masanag man kay sikat man ka, ilhan man ka, ilado man ka, no sanag ang imong pagkaikaw. Unsay makapasanag ka nato mga igsoon, nagagikan sa atong pagkamahigugmaon sa pag-alagad sa Dios. Mag-viral ka na, no? Sila si St. Francis of Assisi, tungod sila mahigugmaon na pag-alagad sa Dios. Ang mga santos na nusanag sila, na ilado sila tungod sa ilang pag-alagad sa Dios na mahigugmaon. Pag-alagad silang isig katao nga wala magpabayad
pag-alagad nga kalipay ang kapalit, kalipay ang bayad sa ilang pag-alagad dili sa lapi. Musanag siya, mailas siya na ay pamaagi ang Dios na kita dayigon sa mga tao tungod sa atong pangalagad na kinasing-kasing, pangalagad na wala mag-apas o bayad. Kaya ninyo na? Kaya ninyo mag-alagad na voluntaryo ba? Unsa may amay palit bugas pa der? Bahala Ginoo, balugi hapon ang Ginoo. Mga lectors di ay nag-alagad diha sa pagbasa sa pulong sa Dios. Nabaila monthly na gidawat na allowance man. Kay kinasing-kasing manila kini ihalad ngadto sa ang mga choir mo practice mo kanta ilan induton ang kanta nagpabayad ba na sila voluntarily nila gihalad ngadto sa Dios. Muna musanag no musanag mo daghan mo daghan magpasalamat. Mingon mga tao kanang alas 4 sa hapon sa Domingo na choir ng mga batanon pagkanindot sa ilang mga busis. Sige, musimba ko alas 4. Simba po sila. Kay mamati sa busis na mananoy na mga batanon sa babag. Musanag, no? Maila, mabalita ngadto sa uban. Amen? So kahibalo na kita sa ano ito pagpasanag ang pag-alagad nga puno sa gugma. Ga-practice ba na sa asawa? Asawa wa na bayarin ang bana na kada monthly na madawat kay tag-alagaran. I-practice sa mana. Nato i-practice pa sa gawas, no? Do it outside your family. Kaya nag-practice naman kita diha sulod sa atong pamilya. Mao na nga ang Ginoo na ang magbalos kanato sa atong pag-alagad voluntarily na mahigugmaon. Una nindot, no? Nindot ang atong unang pagbasa kung ato tukiun ang mga punto ni ana. Una sa ato ikano pagbasa nagaampo yung San Pablo nagaampo ako kaninyo. Na di kamo mahisalaag. Tabangan kamo sa Dios tungod sa inyong pagkamaayo kanako. Na si San Pablo na nagtrabaho San Pablo para sa mga tao. Muna ang mga tao maayo kay San Pablo, muna nagampo si San Pablo sa mga tao ngayang gialagaran. Nampuay kita. Muna ang pari nagaampo sa alang kaninyo. Muna iampo sa ninyo ang inyong pari. Amen? Unsa may iampo sa inyong pari? Na maminyo? Ayaw na. Di na pwede. Kaya tiguwang na. Tagaan o maayong panglawas o maayong pangisip. Kaya buryong gani ang ambot na lang sa o niya maayong panglawas para padayon kita sa atong mga buluhaton. Makaserbisyo og eksakto. Kay ang pari nagaampo pod kaninyo. Natagan na maayo ang dagan sa inyong kinabuhi, daghan ang grasya maabot sa inyong kinabuhi para maipaambit para sa atong construction. Amen. Kanarod. No? Kay daghan mang grasya, makapaambit kayod kita. Og sa atong ebanghelyo, naghisgot kang Juan nga magbubunyag. Unsa may gihimo ni Juan? No abot ang pulong sa Dios kang Juan. But pasabot, gitawag na si Juan sa Dios. No abot. Namo sa kita usab, gitawag pa ya kita sa atong Ginoo. Naibaya mga pagtawag sa atong Ginoo na usahay di kita mamati. Ako gitawag po sa atong Ginoo. No abot ang pulong sa Dios.
Una, pagtawag kang Juan, dito siya nagsugod sa iyang ministry. Iya trabaho, libot sa kayutaan, no? Sa kasikbit sa Jordan. O dito sa suba Jordan, siya namunyag. O nagwali, o sa may wali ni Juan. Hinulsuli ang inyong mga sala. Balik kamo sa Dios. Biyai ang inyong mga sala. Balik sa Dios. Pabunyag kamo para kamo mapasaylos sa Dios. Mota, ang bunyag ni Juan, bunyag sa pagpasaylo. Forgiveness. Pabunyag kamo kay pasayloon kamo sa Dios. Mo dito sa tubig, dito sa suba Jordan, napaman ang Jordan River. Kung muadto mo dito sa Holy Land, dalhon man kamo sa tourist guide ngadto sa suba Jordan, diin si Kristo gibunyagan. O mag-baptize po dito, no? Mag-renewal o baptism dito sa tubig sa Jordan. Medyo malabo, no? Medyo brown-brown. Pero sama na. Ang importante dito na holy water, na holy river naman to, no? Muna, kung makabisita mo dito, pagkatapos sa pandemic, mangadto kita dito, renewal kita ng ato baptism dito sa Holy Land, dito sa Jordan. Muna, bunyag sa pagpasaylo. Ang ato bunyag karon dili na bunyag sa pagpasaylo. Bunyag ka na para mahimo kitang anak sa Dios. Ang kang Juan, hinulsuli, biyaya mong sala, balik sa Dios. Ang ato karon, ako nagabunyag karimo, kadyo ako nagabunyag karimo sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Mo naman ang bunyag nato karon. So after that, no, baptism nahimo kitang anak sa Dios. Anak na kita sa Dios, sons and daughters of God, o igsuo na kita ni Kristo nga anak sa Dios. Klaro? Wa kamu kasabot? Wa jud? Nahimo na kitang anak sa Dios. Kadto wala mabunyagi dinhi sa simbahan, anak lang siya sa iyang ginikanan. Anak lang siya sa iyang ginikanan. Wala siya ma-reborn. Born again. Wala. Mabunyag. Wa siya mataw pag-usab kay wa man mabunyagi. Mauna, ang rason nganong bata pa ato na pabunyagan kay para sayo pa sa iyang kinabuhi, anak na siya sa Dios. Maigsuon ang Jesus, aduna na iya katungod musulod sa gingharian sa Dios. Mamanahin natin ang kaharian sa Dios tungod kay kitang tanan puro man mga anak sa Dios. Mga igsuon. Karon, towards the end of the gospel, nag-ingon dito na unto hinulsuli, nagpabunyag ka mo. Unya, pagkatapos ang sulat sa basahon ni Propeta Isaias, naghisgot mahitungod sa pagpangandam sa pag-abot sa atong Ginoo. Hawani ang agianan sa Dios. Pataga ang mga bulubudukin, galsan-galsalo na karsada, abunuhan ang mga libaong. Patagon, kato mga bulubudukin, mga bundok-bundok na ginagmay. Patagon. Kana, kay gianda man kita. Ang kang Juan, mo nagipauna siya para pag-andam sa mga tao. Mo nagisulti ni Isaias ang unsay buhaton nato kay gianda man kita ni Juan, gibunyagan kita ni Juan, pahibangnuan kita ni Juan na hapit na maghari ang Dios, mo abot na ang Ginoo, pataga ang agianan. Di man uaging ato Ginoo sa karsada, no? Ang punto niini diri sa atong pagkatao ang patagon. O sa may patagon sa atong pagkatao,
kanang ato garbo, ato pride, mapahitason kita, kinang putlon ka na, patagon ka na. Kanang libaong, natapalan, abunuhan, kita di mata perfect. Na may gayud ato kulang. Mag-abunuhay kita sa usag-usa. Unsay kulang ko, isipare, iyo abunuhan. Unsay kulang ninyo, abunuhan usab. Ang mag-asawa, labi na sa mag-asawa, mag-complement pa na sila. Kung unsay kulang sa bana, naa si misis nga mohulip, mo abuno. Naa si mister, kung unsay kulang ni misis, mausad ang buhaton ni mister para mapatag kayo na ready to accept the coming of our Lord Jesus. Muna ang libaong abunuhan. Muna mag-inabunuhay kita mga igsuon sa atong mga kulang kay di man ta perfect gayon. Bisan unsay nato natapos, nahurot na nato ang mga kurso, kulang gihapon. Naigihapon ato pagkasayop, mas sayop kayon. Naigihapon ato kasaypanan. Kisa may muhulip sa atong kasaypanan. Kato ato igsuon, kato nagmahal ka nato. Amen? Kato galsal-galsalo na karsada. Ang punto ni ini mga igsuon, kanang murag perfect na pero naigihapon question. So, sampol ani, no? Muna na, ay, kagwapa lagi din sa kataas kanindo sa iyahay pagkagwapa. Mo yung pudang usa, sapyot maglupot. Sapyot maglupot. Naay diferensya. Naay diferensya gihapon, no? Naay diferensya mo na exacto. Nasa pagkagwapo sa iyabana. Kagwapo sa iyabana nasa sa mutubag na mingon na sige gwapo ana hiwi man ang ilong marag naay makita na kalsal-kalsalon na makita na question mark no makita na bisan unsa niya karon naay jud ikasaway bisan unsa nato na jud ikasaway ka nato mo na hapsayon ka na wagtagon ka ng mga saway-saway nga niya ka nato na but pasabot na ato dawaton kung unsa siya kinsa siya maumana siya ato dawaton. Amen. Okay, adto kita sa kandila last kining ikaduha ang first candle. Ang simbol ni ana ang pag-hope. Sa pag-hope. Paglaom. Ini ikaduha, faith, pagtuo. It's a symbol of faith. Kining pagtuo nga niya ka nato, magsugod ba ni gamay? Mulambo diha sa atong relasyon sa Dios. Gamay man ni hangtod na mulambo, mature. Na ay mga giraguluhan sa Dios na pagtuo. Kay kitang tanan, regaluhan man kita sa atong Ginoo sa pagtuo. Pero naay uban, paspas ang paglambo. Paspas ang iyang pag-mature sa iyang pagtuo ngadto sa Dios. O, ingon man sa iyang relasyon sa iyang sigkatao, na ay uban na dili gayod mo lambo, na kinder pagihapon. O sa manin sila, kadang dali mahiubos sa atong simbahan. Di na mo simba. Kaya nakakita na naay nagsimba, nakabaklis. Di na ako masimba babag. O manimbahay diha na pakita ang likod, or magputi ra ba na likod. Hinawayon pa, o niya, good morning kay Father, wa matubag di, pare di haway kuan, dali mahiubos, o di na, dayon siya, musimba, mora magmawad-an o gana sa atong Ginoo. Another example, namatay iya bana, sa mambana ato patyon o asawa,
namatay, no? Onya, nasuko sa atong Ginoo. Nganong ang ako ba naman Ginoo imong gikuha pagkabuotan ni na bana responsable na ikawatan diya sa silingan among bana arang ka maldito buang-buangan wa mo kuha. Suko sa atong Ginoo. Wala na mo matured ang iyang pagtuo in taon. Wala gayon. Unya di na mo simba, wa na, no? Wa na simba-simba, di na mamati sa pulong sa Dios, nahiubos gayon siya. Kinsa man kita na mo away sa atong Ginoo o kinsa man kita nga mudiktar sa atong Ginoo kung kinsa iya kuhaon. Immaturity ang pagtuo wala mo lambo. Kay kada mo lambo na pagtuo, ang tanan na mahitabo siyang kinabuhi na ay mensahe sa Dios nang mao siguro niyan gusto sa akong Ginoo na mahitabo. Naunahon ang akong bana pagkuha. Kay kung ako ang unahon sa Ginoo, kaluoy sa mga anak, magkawatak-watak. Kay mangita maglain na pod madrasta niya. Kundi mahalon ang mga anak sa madrasta. Siguro ni anindot na mensahe sa Dios kanako. Kaya dawat niya na unya matagaan niya meaning na hitabo siyang kinabuhi. Matured na siya, no? Bisan unsa unsa simba kadiha unsa may makuha mo simba, padayo gyapon siya simba kay maayo na gayud ang iyang relasyon ngadto sa atong Ginoo. Matured na, no lambo ng iyang pagtuo. Mo na ang gisimbolo sa atong ikaduha ka dila nga sindihan karon na hinaut unta kini nagsulti sa atong relasyon sa Dios kung unsa kalawom ang atong pagtuo o pagmahal sa atong Ginoong Dios. Amen? Unya, happy, no? Malipayon kita kung mumatured ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Amen? Nandito kita itong ipahayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios na makagahom sa tanan. Sayuta. Ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usa kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Si San Juan magbubunyag ng bantala nga ang tanan katawhan makakita sa kaluwasan sa Dios. Busa masaligon kitang magampo alang sa mga panginahanglan sa tanan mga anak sa Dios. O ningon kita, Dios sa kaluwasan, patalinhugi kami. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Ngang simbahang katoliko, magmaputli ug mawalay buling diha sa tanan niyang mga sakop, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami.
nga sila nga namunuan sa atong nasod. Kanunay mupatungman sa mga balaudnon nga makaayo alang sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalanlaing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, Joel Shivali Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Alang sa atong mga sponsors, benefactors ug donors sa atong mga proyekto, ilabi na sa pagtukod sa bag-utang simbahan, nga ang ilang kinasingkasing nga hinabang, nga mahimong kapanaminan sa uban, alang sa paglambo sa bertud sa pagkamanggihatagon, ug ang madagayaong grasya sa Dios matagamtaman sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Alang sa kalampusan sa pagtukod sa atong bag-ong simbahan, ug nga sa kanunay mapanalipdan, nga malikay sa sakit ug disgrasya ang tanan, nga mga lumilihok niini. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga nangamatay na. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Pagkagagahom ug maluluyon nga Dios, alang kanimo ang tanan butang mahimo, hatagi katumanan ang among mga pangandoy o gilauman, kay masaligon kaming nangamuyo kanimo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
mga igsoon, magampo ka maron ng ato sakripisyo, dawaton ta sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Duwatan ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makapoy-poy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo ug sakripisyo, og tungod kay wala man gayud kami kaugalingon pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyon panabang. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Nausap kanimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matarong. Santos gamahan Dios gatunhay og makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanan mga propeta uban sa gugmang dili matukib gimatutos siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siyang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao aron inig-abot niya, iya kami makaplagan nga nagatukaw ug nagaampo tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop og pagdaig. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-awit. Santos gadi ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ing mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kong kaligon mi kwasagpan, mi pasalamat kanimo, mi pikas ni ini ug nihatag ngadto sa iyang mga tinon-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang parihapon may kuha sa sakalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mi hatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og paginom kamatanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga wala alang kaninyo alang sa tanan mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini yung misteryos sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo ang mahanin ng panis kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay himo kaming giisip nga ngayan mga tubang og mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami na sa gugma ba ni Francisco among Papa, no si Palma ang among arsobispo ang tanan mga kaparian.
hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw silog ang tanan nga nangamatay da sa imong kaluoy, ilabi na mga kalag nga among gihalad karon, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan na makambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria ang inhan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila may ikaw nga daygo, nagamay ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa tulay ito, amahan, at gamit ang mga pulong nga itudlugan nato sa tong manunubos. Sa mga langit, pagday mo na iyong ngalan, uot ka na. Ahin mo, ingaliwan, ano man ang imong pagtuon, inisayo ay musala. Ang kanan mo namo sa tagadlaw, pasayo sa mga nakasalangan. O pili mo kami tugyan Mangayo kami kanimo Ginoo mo kami luwas sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami sa sala kanunay milayo sa tanang kasamok samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawang among mga salako nilang pagsalig sa imong sibahan, og sibo sa imong kabuboton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhiog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa tong Ginoo, manaa kanunay kaninyo. Manasad kanino. Ato karon ipakita ang atong panaginig sunay. Peace inyong tanan. Mga igsoon mo kinang kordero sa Dios kinagawaktan sa masala sa kalibutan. Siya usab naghatagan nato kalig-on sa atong kalag-og lawas. Bulahan kita ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko hangay makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magampingon ta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. On that day a shoot shall sprout from the stump of Jesse, and from his root a bud shall blossom. The Spirit of the Lord shall rest upon him. He shall judge the poor with justice and show mercy to the afflicted.
Pahigayon ang piso ko, halad ko. Bangon Jerusalem, tindog, hangpa ang kalipay nga maabot kanimo gikan sa imong Dios. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo pinagi niining sakramento, tudloi kami nga palabihon namo ang mga butang langitnon kaysa mabutang nga kalibutanon. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyon pirata. Orasyo en pirata, kitang tanan, maluluyon ug mapuangurong amahan, miduol kami kanimo sa among panginahanglan, aron sa pagpangayo sa imong panalipod, batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon, uban sa gugma ug pinaagi sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Pabalik ka ang among paglaom, ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan, nga gitahasan sa pagpangita sa mga tambal, alang niining sakit, usab pagpakgang sa pagkuyanap niining. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo nga namugna, pinaagi sa magianhon mong mga kamot. Panalangin niya nga mo mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maayong panlawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug pangod. Ihatag kanila ang kamayuhan sa pangisip ug panlawas. Kaligon sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, mapahiuli unta ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila kinsa nagalima kanila.
Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amuuntang kahingawaw kaluoy alang sa usag-usa. Magsudong kanamo sa paglabang nining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak kinsa buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga nga among pangaliupo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug balaanon nga Berhen. Amen. Maria kayuhan sa masakiton. Yampo mo kami. San Jose. Yampo mo kami. San Rafael Arcangel. Yampo mo kami. San Roque. Yampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Yampo mo kami. San Pedro Calungsod. Palihog ng lingkod alang sa mga pasalamat ug mga announcement. Maayong hapon pag-usab. Atong ituno lang atong mga kinasingkasing nga pasalamat sa atong mga kaigsuunan nga nagpadayon paghatag sa ilang mga donasyon alang sa katukuran sa bagotang simbahan. Ang atong mga donors mao sila Mr. and Mrs. Mario Mary Jane Berdin, Sin and Jenny Wiggle, Okay by Krisa, Matilda Tumulak, Zach and Shena, KMES, Grace Love Olaje, Barot Family, Jason Hernandez, Anonymous, Janet Rilien, and Almami Nunez. Ato usab pasalamatan ang atong 4 p.m. First Sunday Mass sponsors, ang atong mga kaigsuunan sa San Miguel Chapel, CY Putot, Santa Cruz Chapel, Toril, IKP Chapel, CY Putot, Church Decoration Sponsor, Changi Cluster, Kanghulaw Cluster, and CTG Cluster. Ang atong choir, mga PYCC or CPH, sa atong Lectors Ministry, sa atong mga alagad, sa atong altar servers, o sa atong mga Collectors Ministry, labi na gayud sa atong Mass Presider and Homilies, karong mahapuna ang atong Kura Paruko, Reverend Father Jimmy Duero, MSc. Ato silang pagpakan. Mga pahibalo, una, ang atong simbang gabi magsugod sa December 15 sa alas 7 sa gabi. Kaduha, ang atong misa de Gallo magsugod sa December 16 sa alas 3 o sa alas 4:30 sa buntag. So aduna kitay duha ka misa. Alas 3 sa buntag o alas 4:30 sa buntag. Ikatulo, ang tanan makasimba sa simbang gabi ug misa de Gallo, pero lain nun ang vaccinated ug ang wala pay vaccination. Bring your vaccination card. Ikaapat, naayusab misa de Gallo sa atong Fatima Chapel Aldea Tempolok sa 4:30 sa buntag ug sa Astana alas 7 sa gabi ang misa. Ikalima, aduna kitay bundle of joy. Pamasko sa mga kabos nga atong mga igsuon nga kabos, palihog, paghalad ug bugas, good for 5 kilos. Ikaunom, adunay meeting ang mga lectors, collectors, altar servers ug mga alagad sa Disyembre 11 sa alas 7 sa gabi. Ikapito, katong fully paid na nga poste sa bagong simbahan, palihog lang pag-report sa office para sa certification for tax deduction sa inyong filing of income tax return. Kadtong interesado lang for tax deduction. Palihog sa pagkontak ni Father Sammy Patriarca sa numero 0947-991-8806. Akong Osbon, 0947-991-8806. Kang Father Sammy Patriarca. Ikawalo, aduna kitay Advent Recollection karong December 11 sa alas 7 sa gabi. Ikasiyam, adunay membro sa Death Aid nga mihalin na
Siya si Hilario Dungog Jr., ika-132. Ikanapulo, Fiesta sa Immaculada Concepcion. Sa Disyembre 8, duha ka misa atong ipahigayon sa alas 6 sa buntag ug sa alas 5:30 sa hapon. Ika-11, Divine Mercy Calendar, available 10 pesos per calendar. Inyong pamasko sa mga friends o promotion sa Devotion to the Divine Mercy. Ang atong katapusan nga pahibalo, padayon kita sa pagsuporta sa atong grand raffle for the construction of our new church. Mapalit ang atong ticket sa ticket boats gawa sa atong simbahan. Financial Report, November 27 to December 4, 2021. Sunday offering, 60,280 pesos and 25 centavos. Weekdays, 19,860 pesos and 75 centavos. Donors Passbook, 1,000. Tithes, 200. Car Wash, 2,000. Parish Clinic, care of Dr. Sasoy, 15,000. Advent Candle Sponsor, 6,000. Renilda Canteen, 1,000. R&J Canteen, 3,700. Search for 1,000 families, 10,000. Donations for the construction of the church, 45,500. A total of 178,561 pesos. Daghang salamat. Salamat sa Dios. Dako-dako ato income sa last week. Every week mo ato labor expenses para sa construction mabot mag 86,000 every week. Mo na we need your support. Mo na palit kitag ticket sa raffle. Wa kita mo palit og raffle tickets para nangando kitag mudaog. Kuana na bonus na lang na ang number 1 nutabang kita diha sa construction of the church. That is number 1, ang bonus na ay premyo na ay ato. Palaron day kita. Kadaw kitag sakyanan sa grand raffle draw. Duha man na ka raffle December 30 o sa February 14. Katwa mo daog sa December 30, base pa mo daog sa February 14. May tungod sa Misa de Gallo og simbang gabi, maluwag ang ato simbang gabi kay gamay-ramay manimbahay. Mo na kato gusto magsakyanan na makaabot diri sa simbahan, na makaparking diha, sa gabi na lang kamo. Kay kung sa buntag, harangon man dito sa diha sa kanto. Di mapasulog kay mga tao na may diri masulod kay tungod kay daghan ang manibahay pag Misa de Gallo. Kato wala magsimba nan dili hinimbahon mo simba naman pag Misa de Gallo mo na dasok ang mga tao. Mo na sa amo meeting sa EITF dito sa Mayor's Office, nalainon ang mga vaccinated people na parishioners inside the church. Masulod kang simbahan. Ang wala mabaksin diha sa dito, no, sa gawas. Dili daw sa golon ang nabaksinan o wala pa'y baksin. Dili sa golon. Karon sagol man. No? Kung ako pabuton, okay naman. Wala may problema. Wala na may positive, no? Positive thinking na lang. No? Dire, positive. Pero musunod kita kay bisitahon kita diri. Walay segregation sa wala gi separate and vaccinated og sa mga unvaccinated. Masarhan saray ni simbahan kay wa kita mutuman balaod sa local government sa ato. Mura mag-national balaod sa IATF. Muna musunod kita gihapon. So bring your card, no? Dili, birthday card. Kato sa vaccination card. Na, pader, pwede kami manghuwam. Sige, pwede manghuwam. Kundi masakspan. O niya, pagkatapos sa Pasko, mangumpisal mo.
Sumuna na ang kuan mga igsuon, dili pasudlan og sakyanan sa misa di Gallo. Naay pulis na muari diri, muharang tao lang makasulod. Mo nang kung gusto magsakyanan sa gabi na lang mo musimba kay maluwag man ang ato parking area. Unya sa next time na lang ang recollection, no? Attend ka mo. Na ato imbita na pare na maipod niya sa Batanon pa ni, no? Sa Father Melchor na mo ay muhatag og Advent recollection. Ang Ginoo manakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos ka makagahom sa tanan, Amahan, Anak, og Espiritu Santo. Tapos ang misa na hala na nga sa Diyos sa inyong panlakaw na ng kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos! Maayong hapit na gabi.